makabantay. Balita na ko pre na halinan magbaboy daw, nakapalit ka motor. Uy, tro color blue. Yatis giguyod ang motor, pre. Bago pagi nakapalit ng motor, guyod na. Uy, ang motor. Sakpan bagay ko. Yatis sabi ko makawat ang motor ko. Grabat. Run. Grabat. Yatis naka-ikyas bagay. Sige lang pre, kumain yung jacket ko kulay brown. Motor na. Uy, butong. Butong. Tari mo kalabinaan, oy. Hoy! Yati na ang tagiya. Nawat mo lubiyo. Dagan pagkatuo kag di ka gukron. Grabe suga mo dagang kawatana, oy. Sakpan di ko ani karon ba? Boss, kita nakasandong ka blur eh. Wala ra ba boss? Basta diretso dito boss. Sige, ako. Yati, may kanina nakikis ko na. Salamat yung sakitan. Salamat. Tuwa mo dalan riya, oy. Ay, boss, kita kang naning dagan ri, boss. Wala ra ba boss? Ay sa, mo ni jakita disuot pa no? Ha? Sure ka? Choy, lagi ko part mo ni jakita disuot. Nung sa man mo, boss? Si Jakit. Sekali ba dia? Ikaw na sugawat sa motor. Ay, ati, boss, may dili man kunya ko ang jacket. Ay, mura ko pa yun. Yatis yung jakita ni napuno. Manong kong black ayani.